nganong na baboy dito sa langit. Ang mga malangit, Katoliko man. Oh, birthday, ang mga tinuuhan nga di mo ka og baboy, aw di yun ang malangit kay mao may konsumo dito. Usa ka defensor sa Romano Katoliko nga palahubog ang nagyaga-yaga sa pulong sa Dios. Matud pa niya, ang mga Katoliko daw maoy malangit kay sila maoy mo konsumo sa baboy dito sa langit haron ilang himuong sumsuman. Nganong na baboy dito sa langit. Ang mga malangit, Katoliko man. Ang mga tinuuhan nga di mo ka og baboy, aw di yun ang malangit kay mao may konsumo dito. Mga hugaw ng mananap, nagikaon sa Katoliko. Sa ato pa, kung dili dado ng mga Katoliko sa langit, kinsa may mga una to. Naa ba kay mabasa nga ang gulay ginaog dito sa langit? Ang gulay po di ba dito sa langit? Bakod. Niingon si Kristo po, niingon po si Kristo, nga kamo mangaon og manginom sa akong lamisa. Natural way pastor kay di ba para sa mo inom og bino. Nya karon kay kasal man ni Kristo ni katong atoon. Manong to ni sumsuman daan gipada. Ang baboy mo na sumsuman sa bino ito. Diri na to makita mga kadipensor nga ang mga sama ni ini nga mga dispensor sa Katoliko ang wala gayud magtudlo sa kamatuoran kundi nagtukmo dinoon sa katawhan sa pagbuhat og sayop. Matud niya dili daw mabasa nga utan ang kaunon dito sa langit. Naa ba kay mabasa nga ang gulay ginaog dito sa langit? Ang gulay po di ba dito sa langit? Bakod. Usa ka na kadako nga pagpamakag tungod kay ang Biblia nagtug-an kanato kung unsay angay kanon sa mga tao dito sa ginharian sang langit. Ania ang gipahayag sa Biblia. Isayas kapitulo 65 versikulo 21. Ni anang panahuna magtukod ang akong katawhan og mga balay ug puy-an nila kini. Magtanom sila mga ubas ug kanon nila ang mga bungan ini. Klaro ni ini nga sitas mga kadepensor nga dili baboy ang pagkaon sa mga tao dito sa ginharian sa langit, kundili ang ilang mga pananom maoy ilang kanon dito. Tinuod ba nga ang iyang giingon nga ang mga Katoliko maoy malangit kay sila maoy mo konsumo sa baboy dito ug ila kining himuong sumsuman? Atong basahon ang Biblia. Isayas kapitulo 66 versikulo 15 tubtob sa 17. Pamati moabot ang Ginoo inuban sa kalayo ug ang iyang mga karwahe murag alimpulos ipahamtang niya ang iyang kapungot ngadto sa iyang mga kaaway ug silutan niya sila sa nagaidlab nga kalayo. Kay paagi sa kalayo ug sa iyang espada silutan sa Ginoo ang tanang mga taong makasasala ug daghan ang iyang mapatay. Bersikulo 17, miingon ang Ginoo, magdungan og pangamatay ang mga nagapakabalaan ug nagapakahinlo sa ilang kaugalingon sa ilang pagsimba sa ilang mga dios-dios didto sa hardin. Mga matay sila samtang nagakaon og baboy, ilaga ug sa uban pang pagkaon nga giisip nga hugaw. Klaro mga kahigalaan nga di ay malangit ang gakaon og baboy. Di ni sila magsumsuman dito sa ginharian sa langit. Dito ni sila sa impierno. Kinsa man karon ang malangit? Bersikulo 22 hangtod 23. Miingon pagayod ang Ginoo. Maingon nga ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga akong himuon magapabilin hangtod sa hangtod. Ang inyong mga kaliwat magapadayon usab hangtod sa hangtod. Ug dili gayod kamo kalimtan. Sa matag subang sa bag-ong bulan ug sa matag adlaw nga igpapahulay mosimba ang tanang mga katawhan kanako. Ako ang Ginoo ang nagaingon ini. Sa maong sitas mga kadipensor, kitog anan kita nga ang mga tao di ay nga magpuyo dito sa langit mga Sabadista, dili mga Dominguista. Karon ang mga palahubog ba makasud bas ginharian sa langit sama sa giingon ni ining palahubog nga depensor sa Katoliko? Ang baboy mo na sumsuman sa bino ito. Basahon natong Biblia. Galacia kapitulo 5 mga bersikulo 19 hangtod 21. Mao kini ang nakasulat. Ang mga tawo nga nagasunod lamang sa ilang tawhanon nga kinaiya, mailagayot pinaagi sa ilang binuhatan. Nagapakighilawa sila gawas sa kaminyoon, hugaw ug malaway ang ilang mga binuhatan. Nagasimba sila sa mga dios-dios, mga mambabarang, madinungtanon, palaaway, abuguan, masukanon, hakog, hinungdan sa pagbahin-bahin o pagpundok-pundok, masinahon, palahubog, mahigugmaon sa mga kalibutanon nga kalipay o uban pang gibuhat nila nga mahugaw. Giingnan ko na kamo kaniadto og karon pasidan-an ko kamo pag-usab.
nga ang mga tawo nga nagabuhat niini dili makapanunod sa ginharian sa Dios. Klaro mga kahigalaan nga ang mga Katoliko dili dito sa langit magsumsuman og karning baboy kay di makasuod dito sa langit ang mga palahubog. Asa di ay kini sila mga kahigalaan ibutang? Pinadayag Kapitulo 22 versikulo 15. Apan mahabilin sa gawas ang daotang mga tawo, ang mga salamangkiro, ang mga nakighilawas gawas sa kaminyoon, ang mga mamumuno, ang mga nagasimba sa Dios-Dios, ug ang tanang mga bakakon. So kini sila. Kung di ni sila maghinulsol, dito gini sila magpabilin. Busa, andam kamo sa ilang mga gitudlo nga wala sa kamatuoran, kundi nagtukmod hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop.